Hi guys, good morning. So for today's video, kauban ako akong pag-umangkon kay mga tumiog menteryo managkot. And then kuan jud no naulahin na gid mi sa menteryo kay sa busy sa work. And then together with my parents, my papa, mama ug kanang kuan akong pag-umangkon. Mga tumiog menteryo. So kadugay-dugay sa panahon almost 3 years yun nga wala kaduo diri kay pandemic. So grabe jud ang improvement sa atong public cemetery. Super kabongga hinlo kay tan-awon. And then the first thing we gonna do jud basta moabot tag ka ng cemetery mamalit jud tag bulak ang kandila kay mao man ang atong ikaalay lang sa mga mahal nga nipanaw sa ato ang kinabuhi. Polo iya. Na. Ang sana dong? Kandila. Kandila kay managkutan ni Lulu. Asra diri. Sama mag si Papa. Asa na sila dapita pa? Lapok na dito dalan ang tao. Dagan ba ka ng kandila kung gipalit pulo na. Adtoon ba to si kuan ba? Now, sa ito sila lolo, may mabilin. Ang nahanap namin kung saan yung kay Lola. May ito, hindi kayo bagnot yung Lola, oy. Guys, hinahanap pa namin yung ano ni Lola kasi hindi namin mahanap. Saan nga yun? Hahanapin pa namin. So dogay dyan na mo nakitaan ang pension sa akong lolo kay sa kadagandaghang ni kuan day din ni Duaw atong kalag-kalag din na kuan dyan siya na itom ang iyang pangalan. So lisod kay makitaan, lisod pangitaon may na lang jud gitimanan sa akong papa ang black kung kapila siya nga nabutang. Ano kuan diri din mo. Ingon siya. Ano yung budget padala ang gabas, ng gabas gibili niya. Ay diri dong. Ang isa po, natindihan ang isa. Gabas? Sige na. Take na. Tumli ng gabasan eh. And then pangitaan na po na mo asa nga black na butang ang papa sa akong papa. So kaniding namatay ay kaniding among gipang dagkutan kanang parents dahil na sa akong papa. Yang mama ug papa nga among gidagkutan. So ang dalan dili jud lalim kay lapok. So naa siya diri sa block. Oy itong pug kaayo dili pud kay ingon niya mapansin kay daghan jung ni bisita atong kalag-kalag di. Kami rin yung naulahi. Papa. Ito may kadagkot. Popo. Shhh! Dung! Dong. Iko. Baliktad mo lang imong kuan. Dili no. Dia. Sindihi. Sindihan. And then naapa may nabilin niya kuan sobrang kandela. So gidagkot na lang namo sa dakong cruise para sa mga friends
relatives, cousins nga. Wala na mo na isa-isag adto kay lagi wala kadumdum sa mga pansyon kung asa dapit. So gialay na lang namo sila diri tanan sa dakong krus. Unya nadagkutan na tanan. So padulong nami manguli kay kasi magsipa na pam na sila kay mag-date pa man na sila. So kami na pud sa kong pag-umangko nagpabilin mi diri sa park. Nihunong mi diri sa park nya belated man among laag kay gahapon raman ang kanang kuan ay gabi raman ang kalingawan. So ako lang siyang isuroy mga on mi Jollibee. Jollibee. Ha? Jollibee. Pag humana mo kuan guys at tugminteryo, so isuroy po na ako ang akong pag-umangkon mga on with Jollibee niya. Kauban sa akong classmate si Elijah, my BFF. Babuton sila mo siya bago may manulod sa Jollibee kay nibulag mi na pagpauli na mo nagbulag mi kay sila mama ug si papa padung dito na sila gilakaw important. So kami nagpabilin mi diri sa may Jollibee sa akong pag-umangkon kay mga on mi. Unsa mo kaon dito dong? Fried chicken? Saman, istorya rin. Ha? Jollibee. Ha? Jollibee! Kami pupunta ni... Asa tama ito dong sa? Jollibee. Ito lang Jollibee dong. Ana dila dong, ana ha? Ana dong ha? Jollibee. Dito, taro dito. Pa. Dira tao, layo apo nimo eh. Lingkod dito. Okay dong. Tama sa kamot, thumbs up sa kamot. Ang kamot ba atong ana okay kayo. Ikaw istorya. Okay kayo. So, sige, sa'yo. Sige, kaon. Bata, okay. Ikaw di anak dito, gunita ng mana. Bali! Wala. Sige, wala. Jollibee. Busog naman ko eh. Bukdan, lagi sa. Ano narid mi kapakaw ba? Ang sunsi mo kung sabot mo. STV ko. Tingala na lang ko. Kapuyan, magpapakabutan sa balimbalik. Tapos, okay, magbantay ko ba? Kaon dong. Ano dito ba yan eh? Basta wala ko yung harvest. Sa iyong papa di ay? Harvest man po. Di na naman may pareha sa iyang papa. Ayun lagi na gamita. Katong tinidor ba? Na, Ano man? lahi na iyang amo. Lahi na po lang.